Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Gisaulog karon ang pista sa Santa Cruz or pagpasidungog sa Santa Cruz, the exaltation of the cross, pwede sa triumph of the cross. Gisugdan kining maong anibersaryo aging paghandom sa pagtukod ni Constantine, ni Emperor Constantine, anak ni Santa Elena, Reina Elena, ni adtong mga 335 nagtukod siya simbahan didto sa gilubngan ni Hesus or didto sa duol rasad sa gilansangan ni Hesus. Karong present time usa na lang ni kasimbahan ang gilansangan o ang gilubngan, the Holy Sepulchre Church. Niya mausad ni ang paghandom niya adtong 320 AD nga nakaplagan ni Empress Saint Elena ang atong cross nga gilansangan ni Hesus. Kani mga historical facts man ni siya, atong dawaton nga mao ni siya ang kamatuoran sa atong gisaulog karon. Pero ang theological nga meaning atong gisaulog o gipasidunggan ang kamatayon ni Hesus diha sa cross nga maoy nakahatag nato sa tinuod nga kaluwasan sa kinabuhi. Busa iampo nato nga ang katawhan sa kalibutan maningkamot sa pag-antos aron maluwas ang kinabuhi dili sa pagsigig patay sa kinabuhi. Mahunong naunta kining mga gubat, mga kagubot o kining abortion nga grabe na kaayo sa tibuok kalibutan. Mahalon unta nato ang kinabuhi ug muantos ta aron maluwas kini. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors siging palit sa ato mga slots karon nga miantos pagsuporta aron maluag-luagan ang atong mga panginahanglan sa simbahan, labi na niining atong slots nga holy pads. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halandon, o Hesukristo, ban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita.
O Dios, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak ilansang sa krus aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagaila niining misteryo sa krus dinhi sa yuta, mahimo untang takos nga mudawat sa ganti sa kaluwasan diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Edomia. Apan ang mga tao gikabsag pailog samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganhining kami ngawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipul-an na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tawo ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanaol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao. O giingnan si Moises sa Ginoo, paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon ug ang hipakaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamatia lungsod ko ang akong pagtulunan. Ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diha sa sambingan. Ibungad ko ang mga misteryo sa karaan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya. Ug nangutana pag-usab bahin sa Dios. Nahinumdum sila nga ang Dios mao ang ilang bato.
ug ang labing halandong Dios mao ang ilang manunubos. Ayaw ikalimtin ang mga buhat sa Ginoo. Apan ila siyang giulog-ulogan sa ilang mga bakban o gibakakan sa ilang mga dila. Bisan kun ang ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya, ninagtuman sila sa iyang kasabutan. Ayaw ikalimtin ang mga buhat sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Hesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. Ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atoa sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Hesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon ngadto kang Nicodemos, wala pa'y nakasaka sa langit, gawas niadtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing way katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini
gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, gihisgutan nga ang nakaayo sa mga gipaak og bitin, maoraw sab ang bitin nga gibutang sa cross, ang katong bitin nga tungbaga or bronze nga bitin nga gipahimo sa Ginoo ni Moises aron maluwas sa kamatayon ang katong gipaakan sa mga la nga bitin. Pero katong mga la nga bitin nga nipatay sa mga Israelita, resulta sadto sa ilang pagsigig reklamo sa Ginoo. Muna kanang mga reklamador paako nagbitin. Ing na naibitin sa inyo, pangutan na imong tupad. Ing na naibitin sa inyo. Automatic gina basta reklamador paakon ginagbitin. Pasabot mabiktima dayon nas iyawa. Nya pagbalik nila ngadto ni Moises nga nagbasol, gihatagan na sad sa Ginoo og kaayuhan ang ilang mga balatian o ang ilang sala gipapas sa Ginoo. Mo nang pag-anhi na ni Kristo sa kalibutan, matud pa sa ikaduhang pagbasa, iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga sulugoon. Kuan kay no kanang lisod ba nato i-reconcile nga ang Ginoo nga maoy nagbuhat nato, maoy nagbuot sa tanan, may kabuot o way kabuot, siya nagbuot. In short, sa nature ba, siya nagbuot, siya nagkontrol, siya nagbutang og order. Unya magpakasulugoon siya sa iyang mga binuhat nga mao ang tao. Sa man ma-imagine na ninyo? Adi mo ka-imagine? Tuwa mo mong tingo. Ganahan mo, mahimo ninyong sulugoon ang Ginoo. Kinsa dinhi ang gusto nga ang Ginoo imong himuong sulugoon ta sa kamot? Wa. Pero ang Ginoo mo inipili nga mahimo siyang sulugoon. Nya kamo di lang mo muisa sa inyong kamot, pero actually kusog kitang manugo sa Ginoo. Karon nagsimba mo dinhi, Ginoo, maka-eskwela unta akong mga anak, Ginoo, naauntay higayon nga makatrabaho ko, maayot ako sa akong sakit, lamdagi ang utok aning akong mga anak, kining akong bana, kining akong asawa, kining akong silingan. Pulos gyud nato panugo sa Ginoo. Di ba? Mga hinugo kay tas Ginoo, pero di sad mo reklamo ang Ginoo kay nga naman iya sa nang choice nga mahimong sulugoon. Ang luoy lang kita kung magsigi tag panugo sa Ginoo. Ngilingay mong tupad ing nadili ka hinugo sa Ginoo. Pangutana. Ginoo, ayuha ko sa akong sakit. Ginoo, pataasan ning akong ilong. Ginoo, maka-abroad unta ko. Ginoo, mudaog ta ko aning eleksyon ros barangay. Ginoo, approve na unta ning among kulumbari. Ginoo, mahalin unta ning mga slots. Sige lang kitag panugo sa Ginoo. Unsa may gipaabot sa Ginoo nga maliwat unta taniya
Sundon unta nato siya, dili kay atong suguon. Pasabot, matag usa nato magpakasulugoon sadta sa atong Ginoo ug sa atong isig katao. Sige, katulong lingi sa imong tupad ing na sugod karon pwede na ko nimong suguon. Sige, ing na. Sugod karon pwede na ko nimong suguon. Dili sayon mahimutang sulugoon. Ngano man paantuson ta sa nagsugo nato. Kanang atong amo, kusog kay na mo paantos. Muna si Kristo gipaantos sa kalibutan na iyang gihimong amo. Gilansang siya sa cross, gipatay siya. Pero nagmasinugtanon siya, matud pas ikaduhang pagbasa, nagmasinugtanon siya nga murag ulipon hangtod sa kamatayon sa cross. Nya kining kamatayon sa cross mao ni siya ang likayan sa kalibutan. Kay kani manggong cross sa original giniyang meaning mao ni ang bitayanan sa mga tao nga dagko kay mga kanabang hukman sa death penalty. Ang usaan sa ilang pamaagi bitayon sa cross aron dugay siyang mamatay unya makita sa ubang mga kriminal unsa di ay kasakit ang silot sa taong buangon, mao nang mutagam sila, mao na anha sila bitayon sa publiko hangtod mamatay. Sugot mo, bitayon mo sa cross? Sugot dili. Dili dayon. Mo kinay ato, dili gyud. Kinsa man say ganahan ang cross. Pero sa tinud-anay, kung gusto tang makasulbad og problema, kinahanglan kita nga mudagamit sa cross. Og unsa maning cross, pag-antos. Way problemang masulbad basta dili antoson. Kini nga ato lang dinhing simbahan, dagko man kay tag problema sa una. Karon na kalma-kalma ng atong problema, ngano man kay miantos daghan kay miantos ang namalit na tog slots, ang nang donate niantos gid sila hangtod karon. So congratulations sa mga miantos para sa kaayuhan sa atong katilingban. Kay kung dili ta mo antos, wa gyud masulbad na problema. Tana dinhi ato ginang sigihan og pasidungog ang atong mga namalit og slots, iampo gina nato introduction plus misa hangtod pag-ampo sa katilingban, ato gina silang iampo. Ngano man pagkanindot aning niantos og palit og slot na apagani niingon ako, pader nasakpan ko sa akong bana kay di man gina siya gustong mo palit kog slot nimo. Nasakpan ko iyang iya ko nung erase ko no sa iyang bana ang tanan ko no akong contact numbers dito sa ilang cellphone. Perti ko no niyang paningkamot nga makitaan sa niyag balik. Nya kakita siya balik, ingon siya, ako na sa niya ning gitik-gitikon akong bana kay haron mo sugot na sa ning nga mupalit kog slot. Nako, uy, grabe hagod nimo. Imo ginang gibuhat nga ana bang murabag iya jung giantos ba nga nang makapalit kog slot bahala nagkontra kayo ning sa akong bana basig nang sa kanyang bana basig na suya siguro unsa ka mo na akong giingnan ako sige iampo tika nga ang imo untang bana dili na gyud mo sugot nga mo palit kag slot. Dili tayo ako maingon nako iampo tika og ang imong bana kay kahibaw jud ko nga sa iyang pag-antos nga haron lang gyud mo tabang simbahan bisag kontra pa siyang bana moabot gyud ang panahon nga malipay na siya kuyog sa iyang bana tungod aning gibuhat niya sa simbahan. Dinhi sa atong tubag sa Salmo nawa ko dahil sang i-report ninyo ang atong slot no mo ni produkto sa inyong pag-antos ang atong holy pads
holiness, peace, and divine salvation nga slots para sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9. Nahalina na ta, niabot na og 23,406 ka slots. Atong pakpakan ang namalit ni hinay-hinay lang ginig-irog 76,594 slots pa ang available. Hangyo ko ninyo mga buotang mga parishioners online o territorial parishioners nga ato ning paspasag palit kausalan ta mo palit sa usak semana kitang tanan kutob sa mga buotan 100 ra bitaw ni per slot kay og mahurot na ni natog palit mobalik na sa tag focus para sa atong fundraising sa atong kumbento. Gihunong nato usa ang atong fundraising sa kumbento ni giveaway ta sa pagtabang nato niining Archdiocesan event. Ang kining ato parochial project man nya kay gihangyo man ta sa atong talahorong arsobispo pinaagi sa committee nga nagpadaga niining atong National Retreat for Priests nga mutabang mo nang atong gihunong ang ato dinhing parochial fundraising kay atong tabangan ang Archdiocesan fundraising activity para niining National Retreat for Priests. Antuso ni nato basin pa makahatag sad ni og kaluwasan natong tanan. So usbon ako balik ta sa atong prinsipyo, ang pag-antos maogyoy makaluwas. Kining nahitabo sa atong kinabuhi matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ang gusto sa simbahan ining ato karong pagsaulog na ayaw gyud kalimti ang pag-antos ug kamatayon ni Hesus alang sa atong kaluwasan. Mauna ni ang kinadak-ang buhat sa Ginoo. Ang nakaapan lang daghan kay gadibusyon aning Santa Cruz. Gani kita dinhi do na kitay barangay Santa Cruz. Ang ato gani mga kapilya pirmi ginang magparis Santa Cruz unya lain na sad nga patron mao sa nas among kapilya dito sa Kahugan ay San Roque, Santa Cruz, inahan sa kanunay Panabang, Santa Cruz, Birhes Guadalupe, Santa Cruz. Pero nangutan ako nganong Santa Cruz naa magina kanunay. Ang akong nakuha nga aning impresyon ba sa mga tubag sa Katigulangan, panalipod batok sa dautan. Kakuha mo na? Murag mao ginay common concept, panalipod batok sa dautan. Nganuman kay ang dautan mohatag natog kasakit. Maunay dakong sayop sa atong pagdebosyon sa Santa Cruz nga gihimo natong taming or anting-anting aron dili ta tagaag kadautan. Ang sakto gyud nga meaning sa pagdebosyon sa Santa Cruz nga makailaon ta nga kining kasakit sa kinabuhi nga di malikayan mauni ang agianan sa kaluwasan basta atong dawaton nga way reklamo hangtod sa kamatayon. Di kita kalikay adang kasakit. Tanawa lang ng imong naong. Naong nimo ba? Tong batanon pa ka, lipay kay ka magtanaw sa imong naong, pero inigidad nimo 60 padung nang aris 80, maproblema gyud ka sa imong naong. Naong pa lang nadaan. Naagi ng kasakit kaning atong linaktan, kining atong tuhod. Sa batanon pa ka, dagandagan ambak-ambak aning hagdanan, kaya kayo. Karon nag-antos na gyud ka mga arthritis, mga gout, maglisod na kagnaog. Di ba? So ayaw na lang og sige og pangayos Ginoo wag tangan ni akong pag-antos, kupot anang cross kay para mawagtang ang pag-antos. Kupti ang cross aron mo ingon ka kining akong pag-antos mauni ang akong kaluwasan. Sige, katapusan lingi sa imong tupad. Ingna kanang imong giantos ron maunay makaluwas nimo. Sige, ingna.
Mao ginay saktong meaning ang pag-antos. Mo na ingon si Ginoo ngadto ni Moises, Moises, patanawa sila aning bitin. Kay kanang bitin mao'y naghatag nilag pag-antos, pero sa dihang ilang tutukan ang bitin nga hinimos Ginoo, meaning gitan-aw nila ang bitin sa Dios nun nga paagi, mao'y makaayo sa ilang pag-antos. Pasabot, dawaton ko ning akong pag-antos aron maluwas ko ani. Pariha dinhi sa atong parokya, gidawat nato ang pag-antos nga doon natay usahay magkalalista, magka-disgustuhay ta, atong gidawat ang tanan, nagpaminaway, nahimutang na nahiusa pagbalik. Gidawat, dinawatay, dawaton ti ka, singhagi ko, kasuki ko, pahilaka ko, pero dawaton ti ka. Ang sunod sulbad ang panaglalis, sulbad ang panag-away. So atong iampo ng atong mga nanagan ros barangay position sa barangay elections, kamauuntang muantos, dili magsigig yaw-yaw, dili reklamador. Mao nay atong butaran kanang atong nakit-an na kusog kaayong muantos o kusog kaayong muambit sa pag-antos sa katilingban. Kaya naman sa uban maghinan-aw las pag-antos sa katilingban. Kanang kinsa nang pinaka kusog muantos sa maanang plug up atong kanal, kanang kusog kaayong manglimpios kanal, mao nay butari og mudagan. Na may kusog ay diya manglimpios kanal na to. Wa mo kabantay na kanang kusog ay manglimpios kanal, mo na mudagan, mo na butari. Wa man mo siguro. Wa man sa tingali na mudagan. Kana ba magsigig ana des kanal ba manglimpyo? Wa wasad mo. Mo na. Ay nalang mo butar. Bitaw, kanang kusog mo antos. Og niining atong gibuhat karon nga mga proyekto dinhi sa atong katilingban sa simbahan, gitagaan tag okasyon nga moambit sa mga pag-antos ug maluwas ang usa ka panginahanglan. Sa inyong pag-antos sa pagpamalit og slots, maluwas kining atong kumbento. Naluwas na ang atong simbahan, arang-arang na nya sa kanisarong atong slots para sa retreat sa mga pari, maluwas pod ning panginahanglan kun daghan tang muantos paghatag og labing menos usa ka slot 100 pesos kada semana. Mga 3 ka semana hurot na tingali ni. Pero kung di ta muantos, mahimo sad nga murag mo samot kabugat ang atong mga problema tagsa-tagsa. So hinaut unta ng Ginoo nga antos og nagpakamatay para natong tanan, muhatag sad og ganti ni adtong magantos og magpakasulugoon para sa tanan nga mao kining atong simbahan. Manindog ta mga kusog mo antos. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios Amahan nagpadala sa iyang anak aron luwason kita pinaagi sa iyang pag-antos o kamatayon. Malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, pinaagi sa gahom sa krus, dungga kami. Pinaagi sa gahom sa krus, dungga kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan makigbatok hangtod magmadaugon ubos sa panalipod sa krus. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, dungga kami. Nga ang katawhan sa matag nasod ug kultura makakaplag ug kagawasan ug kalinaw, pinaagi kaniya nga gibayaw sa Dios ngadto sa kahitasan. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, dungga kami. Nga sila ang nanagbarog, nagpaabot sa kaluoy ug pasaylo sa Dios, makakaplag ug paglaom diha sa krus ni Kristo, isip dalan ngadto sa kalinaw ug pagkighiuli.
Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, dungga kami. Nga ang mga masakiton makakitag paglaom sa hingpit nga kaayuhan diha sa krus ni Hesus. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga tapos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, dungga kami. Nga sila nga nahikatulog diha ni Kristo, mahinluan sa ilang mga sala, pinaagi sa dugo sa sakripisyo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, dungga kami. Mahigugmaon nga Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nga naha kanimo uban sa pagpaubos og gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan sa katibukang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan didto sa altar sa krus, maghinlo unta kanamo sa tanan namong kasaypanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo,
Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, Si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
ang kalagunan sa magagalaw, ihatag ka na mo karon lamang. Pasaylo kami sa mga sala, paingon ka na napasaylo kami sa mga nakasalanan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang ingharian, ang kahukuman, himayan, ako sa kahanguran. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako anay nga magkanap kalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
mabatiun. Magampo kita sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalan-o nangamuyo kami kanimo Ginoong Hesukristo nga imong agakon nganha sa himaya sa pagkabanhaw kaming imong gitubos pinaagi sa kahoy sa makabuhi nga krus pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kaluwasan. Mahitabo ra ni kun mo antos gyud ta ug atong tan-awon ang kanunay ang atong pag-antos nga maoy makaluwas kanato labi na gyud sa atong kinabuhi. Salamat sa miantos paghatag sa ilang mga donations pinaagi sa pagpalit og mga slots sa atong holy pads or divine or holiness, peace and divine salvation na slots. Sa kunang ikaingon kaganiha as of yesterday na natayhalin nga 23,406 ka slots nya naapay 76,594 ka slots nga available. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Nya padayon sad mog support sa atong YouTube channel nga Padresiano Ubod aron do na sad tay madawat nga additional nga income para sa atong Paris Caritas. Nya ikatulo pahinumduman ta mong mga online parishioners nga naay daghang mga scammers nga nigamit sa akungan anha sa atong YouTube or sa Facebook nya mag-solicit ra basad mohimo pag-counseling nya angan sad pareha ginakugnan unang tan-awa gid ninyo ang atong official nga mga contact persons ang mga ngan sa atong contact persons nga isige natong flash dinhi nga ni Remedios Ocaba, Bernardo Jacobi, Hinara Laborte, Edna Barosa, mao ni sila ang mga official natong mga ngan ug ang ilang mga contact numbers. Pero guwa gani diha ayaw mo pag-transact kay naagi di ginato mapugnan daghan ang mga mopahimos nga mangwarta lang gyud ginamit ang ato sa dinhing pamaagi. So careful ampo kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.